Hi guys, it's me again. Di anami sa eskwelahan sa FCIC. Magpa-enroll na rin akong mga anak. Ikapila na grade ko di? 7 grade. Si Kuya? 12. Ipa-enroll na ako kay Aron. Maka-eskwela na. Ay, samok sa balay. Dili madalag dili doon. Babay na elementary. Babay na ko di. Kay grade. Bye. Kay grade 7 na ka. Mao na diha sila nagkuan. Mao na ang elementary department sa eskwelahan. To ang secondary department to apang tuunahan. Baktas pa mi og mga 2 to 3 minutes siguro. Kung hinay mo lakaw mga 5 minutes. Ito pa mi. Sa senior high o sa junior high. Sayang ko no. Ang katmo tong ID swipe ID sa ke? Kamaw to. Mo ni ilang gym nga. Mo ni ang gym sa eskwelahan. Dako kaayo. Mo ni ang ilang palibot. May nangka. Asam taagi? Sa pikas or dire sa atubangan? Sa likod ta o sa atubangan? Sa likod. Sa likod. Init man na to. Narito. Mungari tatabok sa pikas. Tabok ni guys. Ngari ami mamidpid sa landong. Bugar ko na ba ito? Ngari. Ikuan ra ko de. Ano na? Violet. Violet siya sa Violet. Hi sir. Ikato. Kaingon namin sa kuan principal office. Kaingon namin sa principal office. Nag-relax ako diri Nag-relax ako diri agi kapoy ko. Salan ito pa palit pa ng tubig akong ano. Kapoy ko bumaktas ang ladyo gikan dito pa sa atbang dito. Dito mi sa atbang gikan. Pagkahuman diri na pud diri mi sa student office dito diha may green nga atok diha ming sud diha mis kantin karon sakit ang tiil bumaktas kay ganing hapa kong buntag ara ginoo ko ari enjoy playing kono. Enjoy playing for keep on hydrated. Hey, hydrated. Enjoy playing keep hydrated unsa na hagbong. Personalize pilig tubig. Char ka social. Social silang tubig. Personalize jud ila Ambog nawa, ubo-ubo ta ni. Yes, uli na mi, human na ang among pag-enroll. Labihang kapuja, almost kuan pila ka oras. Nain ako i-joke nimo. Okay, go jokes. Unsa man ang tao nga gusto nga kuan Unsa? na
mupatay og tao pero lami. Kisa nga tao nga mopatay og tao pero lami. Unsa Kinsa? man? In English na Tagalog. Pwede English. Killer man. Dili. Kinsa man? Impasta. Impasta. Eh wag dong oy. Karon pa ko nga joker dae ka. Okay naman ko joker. Nga na kanindot ang ilang ang school diri sa FCIC. Nga na kanindot. Basic education. Kung kaibaw ba Elementary department. kung ako kaibaw pa lamang ko ani. Ang ballpen bang duha ba akong gikuha? Ang kuan ang percentage na inyo. Oh. Diwa na ba sa bulsa? Uy, kuan po day si sister. Plant lover. Chapel. Nice ilang chapel. Oy guys, Nailibreng tuli diha guys. kaibaw pud ka guys nakatong na ang among customer nga sige pangaway namo kay nagpatuli pud nga ra. Sus kay pagpatuli kining kuan daw ning syagit ngilak daw. Di man day isog. Uli na mi. See you on my next video. Bye-bye. Bye. Kuan Human man black man. Sakto man. Ay. Against the light. Okay, human na mi diri og enroll. Dugay sa oras. Sa lugar dyan pa humag-enroll. Okay, uli na mi. Baktas gihapon may see you on my next video. Bye-bye.